Maayong gabi ka natong tanan higala igsoon. Welcome na sab kita nining ato nga pagpanag-uban niining taknaas sa kagabion. Ang atong programang I Choose Jesus Now and Forever. So mao kini ang atong series higala mga kaigsunan alang sa ato nga pagtuon sa balaang kasulatan aron ato masayran ang husto nga kasayuran mahitungod sa Biblia. Tungod kay kung atong basihan gayod higala igsuon ang balaang kasulatan mo daghan kay bantayan. Tungod kay dinis kalibutan daghan ang manungha nga nagkalain-lain ang nagpanudlo og mga bakak. Usa ka importansya mga higala aron dili kita mabakakan tuon kita sa balaang kasulatan. Kaya bitang ang Biblia ra gyud ang ato nga ipa-explain ato nga ipasabot higala aron ang tanan nga katawhan masabtan kung unsa gyud ang plano sa Dios sa matag usa ka nato. Labi na gyud higala sa plano sa Dios sa kaluwasan ngayang itanyag niya sa matag usa ka nato aron ang wala gyud untay tawo nga malaglag. Tungod kay mo'y gusto sa Dios higala nga ang tanang tawo maluwas unta. Nganong unta higala kay matod pa dinhi sa 1 Timoteo, gusto na ko ning basahon mga kaigsuonan aron ato gyud nga masabtan kung unsa ang husto nga kahulugan nganong kinahanglan kita motuon sa balaang kasulatan. 1 Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4. Okay, nagkanayon din mga kaigsuonan. 3. Kay maoy maayo nga pagkahimutan. Okay, mata pa rin kini maoy maayo og pagkakahimutan sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas nga nagatinguha nga ang tanang mga tao mga luwas unta og managpakabot sa kahibalos kamatuoran. Busa ang mga kaigsunan pinag-agi sa pagtuon sa kasulatan managkabot sa kamatuoran para mao ginuntay kini makadala kanato kaluwasan mahigala kay gusto sa Dios nga ang tanang tao maluwas unta nganong unta tungod kinaay mga katawhan nga wala nituon gyud sa balaang kasulatan mo nang kinahanglan unta man nagkakaplag sa kamatuoran aha man nato umakit ang kamatuoran higala aha nato masabtan pinaagis pagtuon sa balaang kasulatan busa nining taknas kagabion ato nga pagatun-an ato gyud masayran nining mga takna ang mga higala kung unsa ang hustong kasayuran mahitungod sa balaang kasulatan. Apan sa dili pa mahigala sa ato nga pagtuon sa further nato nga pagtuon mahitungod sa atong topikon ning taknas kagabion magampo na kita magampo ta. Dalaygon og silimbahon na mga Dios anakas kay tas-an sa kalangitan. Dako among kalipay o Dios nining taknas kagabion nga ikaw nagagiya kanamo labi na sa among gibuhat o Dios sa matag adlaw. Ikaw naghatag kanamo proteksyon sa makanunayon ang kalipay ug gugmag pakigdait ana kanamo o Dios busa ni mga takna Ginoo andam kami magatuon sa imong balaanong pulong. Panalangin ang among masuking tigpaminaw kung diin makinaglantaw karon labi na dinhi sa Facebook sa among pagtuon legal o Dios, amo kining itugyan di kadimong tanan. Panalangin ni kami, patagay kami sa kahibalo alang sa pagtuon nini. Aron matag sa akaw namo makaangkon sa kalawasan ngayon mo gipadayag sa matag usa ka namo. Salamat kayo Dios pagtubag sa amo nga mga pag-ampo pinagi sa ngalan sa manluluwas. Amen. Alright mga kaigsunan, kining ato nga kwan atong gi-welcome ang tanan nato nga mga higala niining taknas kagabion. Atong ipanimaya atong mga kagalaan sa nagkalaing-laing dapit o I hope nga anak kita sa maayong pagpaminaw ug mabulahan kita nining taknas kagabion higala igsoon. Okay, dinita sa atong pagtuon mga kaigsoon ang atong seminar ay kalimti I Choose Jesus Now and Forever. Alright, ang atong topiko karon mahigala ang libro nga magahatag sa tinuod nga kaalam. Unsa kining libro ha? Ang Biblia. Okay. Klaro og tataw higala kung unsang libro ha
nga maghatag kanato sa tinuod nga kaalam. Nay nangutan na higala. Kung unsa ang kalahian kining gitawag og kaalam og kahibalo. Okay. Diyan sa mga base nato mga higala. Kung unsa kining kaalam og kahibalo, kung atong paminon murag sama lang, susama lang ang kaalam ug kahibalo. Apan kung ato kining tukion higala, ang kining kahibalo ato kini siya nga masayran kini sa atong kaugalingon pananglitan nag-eskwela ko. Ang kining kahibalo mga higala mao kini siya ang moresulta tungod kay nagtuon ta. Mao kini siyang kahibalo kanang kaalam. Kanang kahibalo nga atong nahibaluan tungod kay ato na siyang gieskwelahan o ato siyang giistadihan. Apan kining kaalam higala usa kini kanang kadako nga panalangin gikan sa Dios nga hatagan kita og kana bitong kagahom sa pagsabot aron makabaton kita kahibalo gikinahanglan nato ang kaalam nga gikan sa langitong puloy-anan o gikan sa Dios. Ayok nga to nang nakuha ang punto ni anak mga higala. Okay, matod din sa atong nga pagpadayon. Matod pa ang libro nga maghatag kanato sa tinuod nga kaalam mao kini ang balaang kasulatan o Biblia. Matod pa din higala sa Testimonies Volume 4, pages 5 to 15. Pasiuna kini alang sa matago sa kanato. Matod pa din ang balaang kasulatan maoy tingog sa Dios nga nagsulti kanato ingon nga usa nga nagsulti sa atong mga dalungan. O klaro kay mga higala, matod pa ni Sister Ellen White nga ang Biblia di ay usa kini kaning direkta nato nga madungog gikan sa Dios nga nagsulti dinhi sa ato nga mga dalungan. Direkta nato nga madungog higala. Kung mahibalo lamang kita sa kapuslanan ni ining pulong nga sa atong kaugalingon, kung mahibalo lamang kita daw unsa mainiton kita magsusi sa iyang patukuranan ug magsunod kanila. Ang pagbasa sa balaang kasulatan kinahanglan himuon sa matinahuron og uban sa pagtambong sa Espiritu Santo. Unsa man kining Biblia mga higala? Okay, ang pulong nga Biblia gikan kini sa pinulungan nga Griego nga nagkahulugan og Biblos. Nga pulong kining Biblos gikan kaning Biblia gikan sa pinulungan nga Greek nga ang gitawag ni siya Biblos nga nagkahulugan kini nga basahon. Ang Biblia mao ang basahon sa mga basahon. Okay. Unsa man kining Biblia? Dugang panini ang Biblia anay naako ni 66 ka mga libro. Ang Biblia naaduna kini 37 39 sa daang tugon. Gibahin kini sa duha ka testament mga kaigsunan. Ang Old Testament aduna kini 37 ka mga libro ug ang New Testament o bagong tugon aduna kini 27 ka mga libro. Okay, mao ni siya mga higala. Okay, salat kini sa 45 ka mga magsusulat. Apila diri silang Mateo, silang Pedro, silang Moses, apila niini mga higala. Miabot og 1,500 ka mga katuigan ang pagsulat ayha na compile kining balaang kasulatan mga kaigsunan. Mao kini siya ang usa ka documentation sa sinulat ni Apostol Pablo dito sa Damascus. Na-compile kini mga higala. Okay, Psalms manuscript gisulat kini sa Hebrew nga pinulungan. Okay, dinhi mga higala naay daghang nangutana nga unsa man gyud o kinsa man gyud nganong kinahanglan mo nato tuuhan ang balaang kasulatan. Nay moingon mga tao ra may naghimo niya na. Tao ra ang nagsulat niya na, di ta mo tuuhan na. Labi na mga atheist igala nga di gyud mo tuo og Dios ug di gyud mo tuo sa sinulat sa balaang kasulatan. Mao siya dinhi. Atong basahon. 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 paingon sa 21. Nagkanayon dinhi kinahanglan inyong mahibaluan kini nga una sa tanan nga walay propesiya diha sa kasulatan
nga arang kahimuan sa kinaugalingon nga pagsabot. Tungod kay wala may propesiya nga miabot sa kinabubot-on sa tawo. Inunua, minanduan sa Espiritu Santo na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios. Kinsang nagsulat? Ang mga balaang tao sa Dios. Nakatisting ko higala nga sa dihang nag-eskwela ko gipasulat mi sa amo nga magtutudlo o kanang 500 ka words ug isulat namong kanang gitawag og essay. Abi kog essay nga mo siya essay nga lisod. Okay. Mo siya nga lisod kaayo gyud. Usay magbalik-balik na nga akong words. Apan ang Biblia mga kaigsunan wala kundili bisan sa daghan nga mga author niini sa 45 ka mga magsusulat. Wala gyud nagkasumpaki. Gani kining mga tao na usa kini ka mga tao nga dili order kundili mga balaang tao nga gimanduan sa balaang espiritu sa Dios. Busa ato nga kasaligan ang balaang kasulatan mga kaigsunan. Ito ni Mateo kapitulo 22 bersikulo 29. Mo kini anda kong sayop sa mga katawhan karon may gala mga kaigsunan. Apan kailan mitubag si Jesus nga nagingon nga sayop kamo kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom niini. Unsay dakong sayop higala? Wala nakabalo sa kasulatan o sa gahom niini. Juan kapitulo 5 bersikulo 39, kamo nagasusi sa mga kasulatan kay nagahuna-una man kamo nga pinaagi niini makakaplag kamo sa kinabuhing dayon. Ngani kini mao ang magapanghimatuod mahitungod kanako. Nag-ingon si Ginoong Hesukristo niining higala ang Biblia usa ka nagpamatuod mahitungod kang Kristo. Wag ilain gipasentro ang center gyud sa Biblia higala. Ang gipasentro giniini mao si Kristo. Kay tungod si Kristo ang buot o mao gyud ang ato nga manduluwas. Mao itong bugtong paglaom higala taliwala sa mga kasakitan nga ato nga ato kini siyang nahibalagan sa kalibutan. Tumusaw dinhi ang dako nga rason o ang dako nga kahimuan sa balaang kasulatan 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 hanggang 17 ang tibuok nga kasulatan. Tibuok ni siya higala ha. Ang tibuok nga kasulatan, ang tibuok Biblia kini siya mga higala. Ang tibuok nga Biblia gitugas sa Dios ug may kapuslanan. Una gyud gitugas sa Dios, gihatag o gipiyal sa Dios alang sa mga tao aron nga naa kini kapuslanan. Unsa ang dakong pulos niini? Alang sa pagtudlo kanato, alang sa pagbadlong kanato, alang sa pagtul-id ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Unsay gikinahanglan nato mga kaigsunan, kinahanglan kita isip nga katawhan sa Dios mamahingpit. Apan unsa nato nga pamaagi, unsa ato nga himuon aron kita mamahingpit, tun-an nato ang balaang kasulatan. Tungod kay ang balaang kasulatan mao kini ang mugay nato. Ana magtambag ka nato bakun sa atong angayng buhaton. Ikaduha, mao kini siya ang mutudlo, mubadlong, mutulid sa ato nga mga salawayon nga mga kinaiya. Unya mohingpit gyud ni siya igala kung ato gini siyang pagatun-an, mahimo tang buotan nga mga tao. Diyas katilingban labi na gyud dinha sa Dios. Mutudlo kining balaang kasulatan, mubadlong kini siya, mutulid sa ato nga mga binuhatan, musaway, muhingpit. Okay. Ang Isaias kapitulo 34 bersikulo 16. Matod pa din ni. Susihan ninyo gikan sa basahon niyo ba og basaha walay usa niini nga mawala, walay makulang sa iyang kauban kay ang akong baba kini nagsugo na og ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Busa di gyud magkasumpaki higala. Ang gipasumpaki gyud kini yung nagtuon sa Biblia nga gipanabon sa ilang mga doktrina para ingnon nga murag tinuod higala gamit pud og laing teksto sa Biblia. Una nga kung atong lantawon murag magkasumpaki. Apan kung ato nga gamiton ang husto nga pagtuon sa balaang kasulatan, perting nindota. Tungod kay hapsay, klaro ug tataw ang buot
nga ipasabot niini higala. Okay. Unta ni ang pamaagi sa pagtuon sa Biblia. Adunay duha ka klase nga pagtuon ni higala. Mao ni siya gitawag og historical og topical. Moingon tag historical higala mao kini siya kung ato ni siyang sugdon pagbasa ang Henesis kapitulo 1 paingon sa pinadayag. Atong mabasa diya usab ka more on history may tungod sa kalibutan. Apan napoy topic at topical mga higala. Example sa ato nga pagtuon karon ato nga gitun-an ang Biblia. Ang Biblia. Ang ato nga topiko gyud may tungod daw sa balaang kasulatan. Ang teksto nga atong kuanon may tungod ra pod nagpamatuod kung unsa ka importante ang balaang kasulatan sulod sa atong kinabuhi. Ang historical mao ang pagbasa sa Biblia nga abanid aron pagsubay sa kasaysayan. Okay, ang topical mga kaigsunan mao ang pagtuon sa pulong sa Dios nga topiko ngadto sa laing topiko ini himuon pinaagi sa pagsusi o research nga makuti aron sa pagtino o kini tinuod ba. So mao kini sa atong gibuhat karon higala. Naghimo kita sa pagtuon sa balaang kasulatan unsa gitawag og topical aron sa pagkutlo ginato atong masusi kung unsa gyud ka ang importante ang balaang kasulatan nga nisulod sa ato nga kinabuhi. 2 Pedro kapitulo 1 bersikulo 20 kinahanglan inyong mahibaluan una sa tanan walay propesya diha sa kasulatan nga aron kaymoan sa kaugalingong panabot. Alright? Adunay daghan nga relihiyon sa tibuok kalibutan. Kini ba silang tanan husto? Kani mga higala kung atong gi-research sa internet, atong ilang taon din ang mga kaigsunan kung i-research na to kung pila ka buok religion worldwide. Akong na-search mga higala na ay almost 40,000 religions all around the world. Busa kinindaghan kay mga reliyon. Kini at putana, kini ba silang tanan husto? Kini nabugna tungod sa kinaugalingong pagsabot sa Biblia. Tungod kay nganong daghan kayo ang relihiyon mahigala. Tungod kay kana bitong ilarang kaugalingon ang gipasulabi sa pagsabot sa balaang kasulatan. Dili gikan sa Dios. Katong gitawag siya kaalam nga gikan sa Dios. Aron tatamak adunay kahibalo may tungod sa balaang kasulatan atong pangayon ang kaalam sa Ginoo. The wisdom of God. Mga angayan natong likayan sa pagtuon sa balaang kasulatan o sa Biblia. Mao kini siya naatay mga likayan pud higala. Napun tay kinahanglan nato bantayan kung mutuon kita sa Biblia. Una dinhi imong kinaugalingon nga opinion. Kaning usay ko bahala namo kay usban nga nagtuon sa Biblia may higala. Nagputlo silang mga teksto aron nga itabon sa ilang sayop nga mga opinion. Ikaduha, ato nga ideya itabon sa mga sayop nga ideya kaning kaugalingon nato mangita magtuon sa Biblia, mangita og teksto nga arang makatabon o arang makasuporta sa ilahang kinaugalingon nga opinion ug ideya. Ikatulo, sa kinaugalingong pamaagi busa di kumutuon ta likayan nato ni ang atong opinion, atong ideya ug ato nga kinaugalingong pamaagi. Ay kaupat ang ato nga pagsabot. Inaagi mo tuon may gala nga sa dihang nabasa, mao gini siya, wa gyud kung kanang muhimo dayon og conclusion, muhingo dayon og conclusion may sa ilang kaugalingong panabot, moingon na mura day tinuod imbis sa gidili sa balaang kasulatan. For example, kini may tungod sa pagkaon nang gisulti sa balaang kasulatan nga ang kining pagkaon ug mga dulumtanan gidili ginis Ginoo. Panapod sila mangita po silang matiksto higala nga buot nga mura kung atong basahan mura pud og tinuod nga ipakaon na gyud ang mga dulumtanan. Pareha ni Andres buhat jis. Mao gani siya ang kanang kasagaran nga ilang paggagamiton alang ipanabon sa ilang mali nga opinion, sa ilang pagsabot, sa ilang ideya o sa ilahang kanang kinaugalingon gyud. Mao kadto ang ato nga angayang likayan. Okay, ang angayan natong buhaton sa pagtuon sa Biblia mao kini. Pasag di ang Biblia nga maoy muhubad sa iyang kaugalingon. Mao kini siya insakto nga prinsipyo sa pagtuon sa Biblia higala mga kaigsunan. Anong kinahanglan nato tun-an ang Biblia karon?
Mientras abli pa sa kasulatan. Abli pa ang kaluwasan. Tungod kay naa dinhi dako nga hulga o awhag sa matag usa kanato higala. Usa kini kadako nga pahinumdom sa matag usa ka mga katawhan nga kinahanglan ato gyud mutuon kita sa Biblia. Kinahanglan mo hatag itag panahon sa pagbasa sa balaang kasulatan. Ato gyud tukion. Kay nga naman, moabot ang adlaw aniya karon ang mga adlaw moabot nagaingon ang Ginoong Hiyuba nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan dili kagutmanan sa tinapay ni kauhaw sa tubig inuno ang kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong ni Hiyuba. Katisting ko higala nga giuhaw ko o gigutom ko nangita ko pamagi para makakaon. Apan ini mga higala giuhaw dili sa pagkaon, dili sa tubig. Dili giuhaw dili sa tubig, gigutom dili sa pagkaon. Unsa kini nga pagkauhaw pagkagutom sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios sa Biblia. Tungod kay maabot ang panahon mga higala nga wala nay magwali, wala nay mo pasabot sa husto nga kahulugan sa balaang kasulatan. Kay mientras unta karon nga abli pa gyud kay ang pagtuon nato sa Biblia, idumili ang pagtuon nini higala. Mga kaigsunan, busa magbantay ta niini. Basin unya sa pag-abot sa panahon sa Dios, maapil ta niining mga tawo na ang gutomon. Busa awhagon ko kamong tanan, i-invite ang inyong mga higala, mga kaigsunan nga mutuon gid kita sa balaang kasulatan. Alright, mao kini siya dinhi gutmanan sa pagpatalingog sa pulong ni Hiyuba. Kay og sila maglaroy-laroy gikan sa usang dagat ngadto sa laing dagat o gikan sa amihan bisan pangadtos timugan, sila manalagan ngadto nganhi aron pangita sa pulong ni Hiyuba og sila dili makakaplag nini. Pagka sakit nga pamalandungon higala nga naglaroy-laroy na kanimi bitaw naglaroy-laroy way insaktong padulngan, way insaktong destinasyon atong sa laing dagat motabok di sa Visayas, motabok di sa Mindanao, mangitag magwole. Ang taga Mindanao maatog Luzon, ang Luzon maatog Visayas. Naglaroy-laroy wag insaktong padulngan mahigala. Apan sila dili kinsa kining sila ha kadtong nagdumili sa pagpatalinghog sa pulong sa Dios mientras adli pa ang kasulatan, ang kaluwasan. Usa karon dalaygon kay ang Dios agyahatagan kitag pribilehiyo sa pagtuon sa Biblia. Alright, na dinhi Proverbio kapitulo 1 mo ni siya dinhi. Tungod kay wala man namati sa mientras abli pang kaluwasan, tungod kay ako nagtawag og kamo may balibad sa dihang nakabati ta nining pulong nga mahigala sa pagtuon giawhagon ta sa pagtuon sa Biblia apan na malibad. Akong gibayaw ang akong kamot ug walay tawo nga nagtagad. Apan gisalikwa ninyo ang tanan ko nga mga tambag ug dili moabot ang mubuot sa akong mga pagbadlong. Ako usab mo katawo sa adlaw sa imong pagkalawot, ako maggatamay sa diha nga moabot ang imong kahadlok. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo ug moabot ang inyong pagkalawot sama sa usa ka limpulos sa diha sa mga kasakit, ang kasakit o kag-ol mo dangat kaninyo. Unya sila musangpit kanako apan ako dili motubag. Sila mangita nga masingkamuton kanako apan sila dili makakaplag kanato. Pagkasakit nga pamalandungon ni gala. Kini bitawng nangita sila sa masingkamuton, ila naging gibuhat ang tanan para paminaw lang yun sa pulong sa Dios, nining matak na apan ang Dios magatamay na sa tao. Di na gid maminaw ang Ginoo. Bisan saon na itong tawag, tungkol kinasirado na ang atong kalawasan. Usa, karon ang panahon mga higala sa pagpaminaw, sa pagtuki sa balaang pulong sa Dios. Alright, matud pa din ni sa Roma Kapitulo 15, versikulo 4, unsay dako nga rason nga gisulat kining balaang kasulatan sa pipila ka mga panahon sa 1500 ka makatuigan na minlamay ay nasulat kining ay nalikom kining balaang kasulatan. Anong unsay dakong rason nganong gisulat kini kaniadto? Kay bisan unsay gisulat kaniadto gisulat kini alang sa pagtuon kanato aron nga pinaagi sa pailob ug pinaagi sa paglipay gikan sa mga kasulatan makabaton unta kitag paglaom. Ang balaang kasulatan may maghatag kanato paglaom mga kaigsunan bisan sa nagkalain nato nga mga trahidyang mabot sa itong kinabuhi, mga pagsulay. Apan ang Biblia kung natong tunan, mo kini maghatag kanatong kahupayan o paglaom sa matag usa kanato. Bulahan ang tao nga mangadtos kapunungan magabasa sa mga pulong sa propesya ug bulahan ang mga magapatalinghog
og magatuman na naisulat niini kay ang panahon aduol na pero tinduulan ang panahon mga kaigsunan bulahan gayod. Lukas 11:28 aduna kini dako nga history mga kaigsunan sa dihang nagwali si Jesus. Adunay usa ka babaye nga misinggit taliwala sa mga ah, pundok sa mga katawan. Apan siya mitubag na moingon nga bulahan ang babae nga nagsabak kanimo, nisinggit siya sa taliwala sa mga katawhan, nisinggit ang usa ka babaye na nisinggit, bulahan ang nagsabak kanimo, nagpasuso kanimo. Tungod kay na ilang nakita magkisunon nga nindot kay moales Jesus, moayo pa kay mga masakiton, no nakaingon tong usa ka babae. Katong usa ka babae, usa ka inahan, usa nakita kaning proud kay unta siya higala. Murang kung sa iya unta tong kaugaling katong babae nga nasinggit, kung siya pa'y natunong anak nga maay kay manulti. Ang perting proud na kayo. Kaya ba proud yun mga higala. Munang naingon siya bulahan ang nagpasuso ug nagsaba kanimo. Ang iyang ipot pasabot kinsa inanin si Kristo, si Maria. Muna bitaw nang sa pagampo sa atong mga kaigsunan mga higala. Itong bulahan ka Maria, ikaw na puno sa grasya. Oh, grabe bulahan kay si Maria. Although bulahan gid si Maria mga higala tungkol kay siya ang gitugyanan nga diha mataw ang manluluwas ngadto siyang taguangkan. Paano sa itubag ni Ginoong Hesus ni atong babae nga misinggit? Apan siya mitubag kaniya bulahan pahinuon ang mga nagapatalingog sa pulong sa Dios og nagbantay. Nini kung bulahan si Maria, mas labi kitang bulahan higala kung atong paminawon ang Biblia o atong tun-an sa matag adlaw. Right, mo kini ang balili nagakaliya, ang bulak nagakalawos apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Una nga angay nato nga saligan ng Biblia higala. Kung kay usa kini kada kung saan ang pulong sa Dios di gyud mawala. Na usa ka panahon ni galas during Dark of Ages, giban kining mo sila nga panahon nga illegal ang Biblia apan wa gyud malampuson nga iwala kining pulong sa Dios nagpabilin gyud hangtod kanatong tanan gani bisan pa ang pinulungan nga kaning sa ato nga mga dialekta naglain-lain dialekta na anay kaugalingong Biblia mga higala ang mga manubo sa mga kaigsunan manubo atong mga kaigsunan nga mga Ilonggo na anay Ilonggo Ilocano na ana English Bisaya Tagalog tanan gyud higala syaro og di pa makasabot di pa makabalo sa kasulatan mo nga di gyud mawala ang pulong sa Dios. Matud pa din Mateo 24 bersikulo 35 ang langit ug ang yuta mga hanaw apan ang pulong sa Dios magapabilin sa walay katapusan. Angay nato nga kasaligan. Bulahan ang nagabasa, ang naganaminaw ug mas labing bulahan mga kaigsunan ang nagatuman sa nahisulat niining basahona niining Biblia. Mga pahimangno alang sa matag usa kanato ang yawa nagatinguha nga ikaw dili makapataligog sa pulong sa Biblia aron dili mo masabtan ang kamatuoran. Siya magagamit sa imong mga higala silingan igsuon ginikanan og bisan pa sa imong pangulo sa relihiyosong pundok kini mao ang mga mag-aagni kanimo. Mao kini siya ang ilhanan sa mga pagbalik ni Kristo ug siya sa ato nga sunod nga pagtuon higala. Busa dili lamang sa kitataman higala ayhok ng kitang tanan ay balos sa kung unsa ang husto nga pamagi sa pagtuon gikan dinhi sa balang kasulatan magampo ta. Salamat kay Dios ni intak nas kagabion nga ikaw nagagiya kanamo sa pagtuon sa imong balaang kasulatan. Among nasayran o Dios kung unsa gyud ang kamatuoran nga hustong ipasabot sa Biblia nga nismatag usa kanamo aron pinagis pailob pinagis balang kasulatan makaangkon kami o paglaom. Labi na gyud sa pagsunda kanimo Dios. Sangtod sa kahangturan. Pasaylo kami sa among sala. Mong itugyan at mong tanan pinagi sa kanis maluluwas. Amen. Damay, good night kanatong tanan ni kana.